Paagi og pagpangandam sa hulga sa Bagyong Mawar sa Mandaue City, gitigom ang mga barangay officials aron mahapsay ang mga lakang alang niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa monthly meeting sa Association of Barangay Councils sa Mandaue, lakip sa gidapit og namong ang labaw sa City Disaster Risk Reduction and Management Council kun CDRRMC. Mihimo og briefing si Buddy Ibanez alang sa kabarangayan unsay angayang pangandaman ug mga koordinasyon nga himuon. Gipahibaw sab sila sa natala nga mga flood-prone areas sa kada barangay, mga lugar nga bantayanan kung kusog kaayo ang uwan. Ang community should be aware nga dunay kaming kanang posible nga pagbaha, pag ulan-ulan because of that coming Mawar typhoon. And importante mo ang awareness. Ni atong Biyernes lang, grabing pagbaha ang nasinati sa Mandaue tungod sa kusog nga pag-uwan-uwan. Usa sa obserbasyon ni adto ang importansya nga dunay mopahimang daan sa mga motorista aron dili mahinayak pagsungasong sa baha. Maong gitap ang mga pulis nga mutabang sa pagbadlong daan sa mga drivers, ingon man pananglit sa mga kabataan ug mga residente nga mag-atang sa nabahaang lugar. Kaya magiuban, ipamugos yun, ipanglabang ilang mga sakyanan. Ang result noon nga mamatay na ilang mga makina. Dahil yun, maabirya. Then once mo daw ng tubig, mo na yung makaresulta ng traffic. Mihimo na sab og rekorida og information campaign sa kabarangayan. Sub-sab ang pagpanglimpyo nga gihimo sa kasapaan sama sa Mahiga Creek nga mataghuman sa kusog nga uwan, mapuno sa mga basura nga mapondo. Ang preparedness sa syudad o sa mga kabarangayan. Then ato sa gipangutana ang mga kada ahensya o opisina nga membro sa social cluster nga unsa ang ilahang mga preparasyon. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.